O, dire. Diha, lingkod. Ling O karon niabot kami sa ilahang sir, mo ilahang gate. Nya daghan kayong ero. Nya gidala mi ni sir dito sa iyang kambingan kay aron makapili ko kung unsay klasiha nga kanding kay mo-order ni ang ilahang available nga ilahang ibaligya na kambing. Unya gidala sad ko dito sa iyang alad sa baboy kay mao ni ang iyang gipakita kanako ang iyang mga binuhing baboy nga gipalit nila gikan diri sa amoa gwapa kaayo ug naglandi na sila upat lima day na sila kabuk ang isa tuwa sa mangga. Unya ang kini nasad ni siya mga kabaw o nya karon naganahan jud ko ani nga kandingan ni o kay gwapa kaayo. Na jud ko'y napilian ani kaso di man niya ibaligya kato lang daw isa.